Subling ipainumdum sa Department of Education nga mamahimong makadeklara ang school heads sa pagpatuman sa modular blended learning ugaling makasinati na og sobrang kainit sa panahon nga makaapekto sa pagtuon sa mga estudyante. Ani ang report ni Argil Relator. Payong ang gamit nga panagang sa kainit ni ining mga estudyante sa Maa National High School sa Davao City sa matag mugawas na sa ilang classroom. Maayo na lang kuno kay ubay-ubay pa ang mga punuan sa kahoy sa maong eskwelahan nga makahatag og kalandong. Karong panahon sa ting-init, giabisuhan na sa ilang principal ang mga magtutudlo og estudyante nga magbaon og komportableng sanina. Walay mga activities nga outside the classroom except kung naa sa gym. And that is always done kay because of no disruption of classes policy. So our outdoor activities, naaragid siya after 3 o'clock. Ang Department of Education ni pagula og memorandum aron subling pahinumdum sa school heads nga duna sila'y katungod nga magsuspende og in-person classes og magpatuman og modular distance learning kung makasinati og dili maayong panahon sama sa taas ka temperatura o sobrang init nga makaapekto na sa pagtuon sa mga bata sulod sa classroom. Daan ang nagbutyag ang DepEd 11 nga magdepende ang desisyon sa principal base sa ilang kasinatian. We give it to the wise discretion of course of the principal or the teachers nga tikayan nga ma-expose ang itong mga kabataan diha sa sobrang init. Ang Department of Health Davao Region makikoordinar sab sa DepEd aron ma-monitor ang panglawas sa mga kabataan labi na karong panahon sa ting init. We are also kanang nag-disseminate to make information on what to do during the summer season, no? Kanang kung unsay init, unsay buhaton nimo, the advisories like kung kinahanglan mag-inom tag dagang tubig, no? From time to time ana yo kay to avoid heat stroke. Kauban si Mature Awing sa camera. Ako si Orgil Relator para sa One Mindanao.